Gabi no, bisag asa agi ang bike, kailangan dito yung sa tamang dala no. Inuran ang bike. Teman, ako dala payong. Sige. Ikaw na ng payong. Ay, di ba maglan? Ayo, iup na ng payong. Iup ang payong, ti. Bi. Tara, halina. No, layo na si Mami. Layo na si Mami bata. Ganito rin bata. Ganito rin bata kay layo na si Mami. I-close na niyo yung payong. Nag-bike na tayo ni Mami na. Baba ka, Daddy? Dito. I-close ang payong eh. Pero magbaba ka. Asa? Smile. Cute baby boy. Nakilala dyan ang kalo, Dak. Nasa likod ng kwan. Ha? Yumi. Pwede ka nagkan? Igot. Yumi. Tara. Slide nak ha? Nak, gunitin nak. Ayo, na lagi. Mahulog ba? Tara, dali na. Tara. Uy, bawal man na, Bi. Bi, bawal na, Bi. Bawal. Abunay, dili na mao. Gi, baba na, down. Down na. Sinsius, tanaw sa mo. Tara, dili na. Oh, sige. Gi, baba na. Nak, abunay nak. Mula di na pagdula da ba? Ano ba na? Size. Dali. Kay slide ba mo ko na? Ay, kabalo dyan baby. Sige na. Yumi. Payong. Tara na. Limtanin mong payong. Tara. Ay, basa. Basa oh.
Ulan ba yan no? Basa man. Ulan. Tanawa, dili pwede sak ano, gihigtan no. Tara. Let's go. Come on, baby. Ito ano, na Oh, balo siya, dili na, ti. Ayun na ko na siyom. Mawin na, dali na. Yan na sa Dali na. Ato na, may. balik ko kung bakyo eh. Ayun, nak. Oh, una na siyom, dali siyom. Dali siyom. Tara, let's go. Lusot daw, malit daw mami. Bakit ba sa Luzon? Nalay mo yung kwarta. Kaya may umiinom man. Nainom sa'yo. Nainom. Ulit lang kapag marag bugos. Iban ba natin? Tara. Oh, bisa na sakyan na. Tara. Ano na? Saban. Ay, ako ang mas mo na kay ubo ka na. Hangin. Ha? Cute na mong bata. Bata, oh. Pagpasok mo pala sa school, nag-cry. Wala na yung ubo, be. Okay na, digdig ko na ka na niya. Tulog ka niya, ha? Ibog ka siyom? Ha? Gulit mami, be, kayo nila ko. Let's go. Nasa to yung model na, dali mo oh, nakapuno. Dala oh. Na? Siyom. Madagma ka, be. Gunit daddy, be. Uy, madagma ka ba, nay? Nay, kuruma. Hinay ba? Hinay. Ay, guko natin. Tama natin. Tama na. Tama na lagi. Ubo na lagi ba? Nagtama na, ti. Tama na. Naluwa. Pamubo ka luwa ah. Tayo na iplima. Tama na. Di na mag-run. Uloy, kuruma, oh. Anak na mong baby, guys. Si Umi, oh, nagdalaw, eh. Bag, payong. Sulupin. Lawas, oh. Awati mo, Umi, big. Ang pati kayo, big. Nak, naik ko naman, nak. Naman, nak. Ang bata, nak. Una na, nak. Uy. Amigol man sila. Pang. Oh. Kita ka nga na pang ano? Nawa. Uy, Nick. Oh. Wait lang. Bigyan na pak nang si. Dili nang butangan og kanang kan. Host? Host? Unsa dito? Siba. Ah. Ah, di ba ila? Host lang na. Tip. Okay lang do. Ito na kinsin. Karang host lagi. Nak.
Ayo may ay para ka na mangirin yun na. Eh basig na. Sabi ko parang lalaki. Sabi ko do. Muna siguro lalaki kung magpantalon. Kaya katulon na balik sa kwarto gina. Oh. Kaya sa gikuan ni Cleo yung Ni Kiyo ni. Oo, sa kang atin balik na sa atin. Nya. Jadi wala niya gipansin soko siya. Ang kamot sa atin pa. Na, hangak na ka. No run lagi. Ayo biya ite. Di gani way ulan pag uli na to. Pag sorry man kini. Ito na. Ali diri ko daw dibi. Dito na siya ka ati. Te, lata te, baby te. Ako iwit. Loy, oy. Wala mang kapansin ako, mi. Wala, oy. Ubo na kakiat mo kagod. Lugnog ulo. Ate. Kapay ikaw. Huwag na lang imong inumon di. Dili na. Ha? Dahil ka abu dadi no. Plus ka niya. Pamubo ka ha. Tapos luwan mong laway ha. Ha? Layong baktas. Kapoy kayong baktas uy. Luwa jud. Apa? Yak. Nasa nang dua? Nasa mo? Sabi dito sa kasala ha. Daido na pud. Tet, tet, tet. Nagdala rin magpita ka, te? Nagdala rin magpita ka, day? Punya. Hindi mag-coke, ha? Georgie, what do you want? At lemon, kasumi ba? Saman. Hindi, chum. Uy. Pagpasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigawi. Hakbang mo'y diretsyo, wala